We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong Webes sa buntag sa tanan natong mga kapuso sa tibuok Mindanao. Naku, kamusta unsab nato ang tanan natong mga kapuso nga naa din ha sa Omar ug maimbong sa Sulu Province. Say, maayong buntag! Mayong buntag sa Bresi, kamusta sab nato ang atong mga kapuso sa Bonifacio ug Calamba sa Misamis Occidental Province. Mga kapuso, this morning atong makauban ang mga proud Mindanaoan nga naghatag og dungog sa natad sa siyensya ug sa pagkanta. Di ba, Attorney Resi? Tama ka diha sa ino, una na din ha ang Tubong Davao Oriental nga baguhay lamang nag-champion sa Search for Power Belter Champion Singing Competition nga si Ken Alikaway. Wow, Attorney Resi, og speaking of power, girl power sad ang akong makauban. Kay usa lang naman siya sa mga engineer nga nakamugna og space satellite nga Maya 3 and 4 nga gilaunch sa International Space Station kaniadtong August 29 ning tuiga. Atong ilailahon kining proud Mindanaoan unya. Ug sa bisok ako po makatsikahan ang comedian ug content creator gikan sa Davao City nga si Kay Ganda. Mga kapuso, alang sa atong Kumbira Express nangita ba mo og patok nga pangmeryenda? Hatagan ta mo og ideya, di ba, Attorney Resi? Tama ka diha say mga kapuso, tutok na mo kay the best yun kini nga kakaning Pinoy. Mga nandili na nako papadugayon pa mga kapuso kay aniya na si Renovi Madulara gikan sa Bacolod, Lanao del Norte, diin andaman taniya og lamiang suman. Ako si Renovi Madulara. Karong buntaga lutuan ko kamo og suman pilit. Og mao kini ang ingredients. Asin, luya, sugar, pilit, gata, dahon nga iputos sa suman. Paghuman sa atong ingredients, itak ang atong kaldero, inunod ang gata, ngayon, asin, luya, kalubayan sa nato para gumkulbukan. Ibukal naman ang ilunod na nato ang bukal. Atong ilunod ang pilit. Ato siyang ukay-ukayon hangtod siya mumala. Bukal sa pilit, pag pauga na, pwede niya sa natong haonon para akong puston. Kaya naman na namang putos na pang suman, ako na ning isunod sa steamer. Mga kapuso, muna ni atong finished product.
Tara na, mga unta. Mga kapuso, best talk time na. Good vibes lang tayo this morning. Kauban ang comedian o content creator from Davao City nga si Kay Ganda. Naku, good morning Kay Ganda and welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Hi, Ma'am Rusty. Good morning, of course. Okay lang po ako. Kakagising lang. It's okay. Actually, masaya naman. Medyo na-busy ako kasi for now, dahil wala ako masyadong event, so ang pinagkaka-event ko, nag-vlog ako. Gumagawa ko ng mga contents sa TikTok at saka sa YouTube. How did you start your career as a comedian and as an entertainment host? Yes po, ma'am. So, I started siguro mga 4 years ago. Nag-start ako sa isang variety show dito sa Davao, OTS, or on-the-spot variety show. So, na-discover ako ng isang talent manager na taga Davao ni si Sir Jerry Bisumalinog. So, doon ako nahasa na binigyan nila ako ng segment, tapos ako yung ginawa nilang main host. So, doon ko pa rin na-discover na, kaya ko pala maging isang comedian. So, ayun, hanggang nagtuloy-tuloy. Tapos mga 2 years nung walang pandemic, yung career ko ay boom talaga siya. Ang daming mga hosting gigs, ang daming mga events na pinupuntahan. So, until now naman po, hindi naman nawawala yung talent na yun. I think so. Along your career, naapod ba kay mga challenges nga naagian? Yes, along my career, yung pinaka-challenge po talaga sa akin, Ma'am Razzie, is this pandemic talaga. As in, wala talaga yung entertainment industry dito sa Davao kasi wala talaga mga events. So, parang ito talaga yung pinaka-challenge ko na parang back to zero talaga ako. Parang nabigla ako kasi nung walang pandemic, ang dami kong events. Tapos, nung nagka-pandemic na, wala na talaga. Tapos, yung ipon din na ubos. Kaya naman ngayon, medyo challenging talaga. So, for me, the most challenging part sa career ko is itong COVID-19. Kaya curious lang sab ni hilabi ng imo mga followers unsa ba ang kalahian ni Kay Ganda ug ni Ken? Okay po, ma'am. So, for me, si Kay Ganda po kasi is confident. Parang siya, parang like now, parang kaya kong umarap sa camera na confident talaga. Tapos si Kay Ganda, she has a personality na kaya niya magpasaya ng tao, kaya niya magpatawa, kaya niyang Tapos si Kay naman is different from Kay Ganda kasi pag yung hindi ako si Kay Ganda, pag sarili ko lang, medyo mahihain. Tapos hindi ako masyadong nagsasalita, lalo-lalo na pag medyo maraming tao, tapos hindi ako nakakaganda. So, yun yung difference ng dalawang persona ko as Kay Ganda and as Ken. Tapos yung na-learn ko naman as being Kay Ganda, dapat pala, kahit hindi ako nakakaganda look, dapat maging confident pa rin ako kasi kasi ako pa rin naman yung si Kay Ganda. So parang ganun po. Tapos ang na-learn naman siguro ni Kay Ganda kay Ken is somehow siguro dapat wag masyadong overconfident. Siguro parang ganun, hindi ko alam, pero parang ganun po yung na-learn ko sa different persona ko. Dagan kayo sa tuwa feeling very anxious and very uncertain gihapon sa panahon karon. Aduna ba kay mga words of encouragement naman alang sa atong mga kapuso? Ang masasabi ko lang sa lahat ng mga entertainers, lalo-lalo sa mga comedians, alam ko na majority sa mga comedians are malungkot kasi yung mga comedy bars ay nagsara, tapos wala masyadong mga gigs. So I can say siguro na wag lang tayo mawalan ng pag-asa kasi matatapos din naman ang pandemya at for sure makakaraos din tayo, basta wag lang tayong mawalan ng pananalig sa Diyos kasi siya naman talaga ang ating number one provider. So wag tayong malungkot. Dapat kahit na nasa gitna tayo ng pandemic, dapat i-maintain natin yung saya. Dagan kayong salamat Kay Ganda sa pagbisita diri sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi. Thank you so much din po for having me and for the opportunity na ma-interview po niyo ako dito sa show po ninyo na At Home
with the GMA Original TV. Maraming salamat po. And of course, God bless po sa show po ninyo. Thank you so much po. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Ang mga Pilipino aduna gyud talento sa pag-imbento. Butang nga angay gyud natong palambuon pa. Gani nimbag ulang, pipila ka mga Pinoy ang naghatag og dungog sa space industry human nga nakamugna og Filipino-made satellites. Mga kapuso, this morning story ang siyensa na sab kita sanglit ang ato makauban ng usa sa mga nahimong pundasyon kung ngano na launch ang proudly Pinoy-made satellites nga Maya 3 ug Maya 4. Sabay tang ila-ilahon si Engineer Christy Raterta ug ang iyahang istorya. Engineer Raterta, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? Hello, maayong buntag sa tanan. Okay naman ta na at diri sa Cavite karon. Engineer Christy, ma'am, unang-una give us a little background sa imong kinabuhi kung paunsa ka ba nasulod ni ini nga industriya ug hilig na bagayod nimo kini sukad sa imong pagkabata. Okay. Ako si Christy Andam Raterta, born and raised in Barangay Dalipuga, Iligan City. Sa Iligan, usab na ako na-obtain ako ang bachelor's degree in computer science. Then karon ongoing ako ang MS Electrical Engineering, Nanosatellite Engineering track sa University of the Philippines, Diliman. Usa ko sa mga members sa Step Up Batch 1 Scholars na nag-develop sa Maya 3 and Maya 4 Cube satellites as part sa amuang course. Ang scholarship program, kaya part kini siya sa Stamina for Space or the Space Technology and Application Mastery, Innovation and Advancement Program funded by the DOST. O nganong naka-jump ko ani na program, it was because of the opportunity na gihatag sa ako inline sa work. Passion na ako mag-program or magsulat ng program. Pero it so happen na pag maghimo ta og satellite, combination na siya sa hardware software. So when the opportunity was given to me, nag-apply and mag-apply and i-recommend ko sa program, i-grab na ko to na siya nga opportunity. Grabe, maka-amaze kay paso na gayud di nimo, ma'am, ang pagtuon sa mga ingon ani nga butang. Pero let's talk about aning Maya 3 and Maya 4. Unsa ba ni siya, ma'am? Okay. Si Maya 3 and Maya 4 are the first Philippine University-built satellites. Identical ni silang duha, sir, except sa payload na naa siya, particularly sa camera. Ang isa, naa siya ay RGB camera, and then ang isa po, naa siya ay near-infrared camera. So, gagmay lang na sila na satellites. Pareho sila around 1 kilogram ang iyang kabugat, and then 10 by 10 by 10 centimeters ang dimensions. Tungod ani nga proyekto, Ma'am Christy, unsa bay makita nato nga benepisyo nga mahatag niini ngadto sa atong nasod? Una sa tanan, sir, ang project is for capacity building. So daghan ta Filipino engineers na nag-eskwela abroad about satellite development or space-based technology. So ang aim ng DOST is para ma-proliferate ang knowledge of skills na na-learn nila sa abroad. So gidala, nibalik sila diari katong mga engineers, and then sila na po yung nagtudlo para sa ato diari locally. At the same time na kita pud sa Philippines na maingon nato na capable ta ani na field. So daghan kayo ta daghan kita engineers, scientists, researchers, and maingon nato na kini nga project sa DOST is part lang sa bigger picture na. Another pud, sir, is that through sa project, mahibalaan nato na unsa pa jud ba ang needs ug ang pwede buhaton sa Philippines para ma-develop ta kita ani na field sa space. Okay? So through that would be through sending the satellites, ma-access nato ang hardware na gigamit, ma-access nato ang vegetation, for example, ma-access rather through the in-IR camera na nasa and uban pa. So daghan pa siya ng mga opportunities na moabot tungod ani ng mga endeavors or initiatives sa DOST, sir. Engineer Christy, makonsidera nato ning Maya 3 and 4 nga new milestone sa Philippine space scene. Pero ma'am, can you explain nganong maingon man nato nga kadaugan kining inyong nahimo? Kadaugan siya sa nasod, sir, tungod kay nadungagan ang pool of human resource na knowledgeable o skilled pag-abot ani na field. Kadaugan usab siya tungod kay
na-prove nato na kaya nato mga Pinoy na mag-develop og satellites diri mismo sa atong country. Kadaugan usab kini tungod kay first step lang ni siya, and then daghan pa ay moabot na mga opportunities o mga improvement or progress sa space field. Siyempre, Engineer Christy, daghan sa ato mga kapuso no ang na-amaze sa feat nga inyong naabot. Aduna ka ba mensahe alang sa mga buot sab mosulod niining industriya ninyo? So para sa tanan na adunay passion sa space-based technology or space utilization, adunay mga programs na para kanato. So pwede ninyo i-visit ang Stamina for Space na page sa Facebook. Dito makita klase-klase na opportunities, pati mahimo kita na updated sa mga steps or initiatives ng Philippines towards space technology. Most especially sa mga youth na diri sa Cagayan de Oro o pati sa Iligan City, padayon lang sa inyong pagtuon sa eskwela, then padayon lang na mag-focus sa inyong gusto na buhaton o gusto na i-achieve and keep dreaming. So kung may opportunities, grab it, and mo lang to, and thank you. Daghang kayong salamat, Engineer Christy Raterta, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, og more power sa inyong mga imbensyon og amping mo kanunay, ma'am. Thank you. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sa Nasab Ka Proud Mindanawan, ang i-champion sa baguhay lamang nga Search for Power Belter Champion Singing Competition. Atong makauban this morning si Ken Alikaway. Good morning, Ken, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Of course, congratulations. Kamusta ka? Hello, Attorney Resi. Good morning. So far, it's getting better actually. Daghan mga panghitabo and daghan pud blessing. And thank you so much for having me diri sa At Home with GMA Regional TV. Grabe, very proud ang buong Mindanao para sa iyo. How was your experience in the recently concluded competition? I-share mo naman sa amin yung highlights ng experience mo. Wow. Thank you so much. The contest is all about they're looking for yung beritero talaga, yung bumubuga ganon. So I'm actually so overwhelmed when I joined the competition because most of the contenders pang malakasan, tapos kanang how did sila mo birit, like grabe, like when I listen to them, ikaw pod mismo sa imong sarili magbaduha ka, uy, kaya mo ba to? So during the competition, I had many doubts, but na-conquer na ko to siya na doubts, basta mag-pray lang ka, and then fortunately, I was able to be in the finals and won. Pila ba mo mga taga Mindanao ang ni-appeal, and how do you feel that you get to represent naman the entire Mindanao? Wow, grabe ka, maka-happy actually na mag-represent for Mindanao. Nag-start ang competition, daghan kaayo mi 100 contenders mong good may nag-audition tanan, and I saw a lot of Mindanaoan contenders in there na nakipag laban jud sa ilahang mikropono to stay sa competition. However, since the 5 rounds man of the competition, daghan jud nang nangatagak na mga Mindanaoan contenders. Fortunately, duha mi naabot sa grand finals sa Napulo, duha mi taga Mindanao, and pareho may mga palaban jud kaayo kay knowing na kami mga nagnana sa grand finals, wala jud pud mi nagpapildi kami na mga taga Mindanao. For you, Ken, gaano ba ka-significant yung music, and gaano din siya ka-importante naman hilabi na sa atong mga ginaatubang karon? Para sa ako, isa siya sa isa ka factor kung nganong happy ang mga tao ang music. It's because especially karon na work from home, na alang mostly sa balay, daghan restriction ng mga lugar, music can lighten up our mood, it can remove our stress, and also kanang biska na lang ta sa balay, we feel like we are also in a stage, especially sa mga daghan platform karon sa social media na kanang nag-open up o kanang avenues for singers contest. And of course, Ken, nakunsa ba ang sikreto sa imuhang kadaugan? Aduna ba kay mga tips naman para sa atong mga kapuso nga naga-aspire pod nga mahimong successful singer? Okay, so for the aspirant singers like me,
one of the tip is to accept rejections jud na dawato nato na naadjud times na pag mag-audition ta dili ta madawat na manay mag-no sa atoa, but keep on trying lang jud kay normal man gud ang rejections especially sa kanina industry, so it will help us grow and be motivated and be matured as well as a singer. So ako as a singer, ang ako lang ginahuna-huna permanently is to keep on dreaming even if it breaks your heart. So do not let discouragement and fears overcome your dreams. Pwede ba may makapahapyaw naman og sample sa imuhang gikanta sa competition, Ken? That Arizona sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band all blurred, I'll always remember us this way. Wow, daghan kayong salamat, Ken. It's been an honor na madunggan ang imuhang gwapo kayo na tingog diri sa At Home with GMA Regional TV. And once again, congratulations. Mga kapuso, nalingaw gid kita sa talentong gipakita ni Ken Alikaway sa pagkanta. Nagpamatuod lang kini nga usagod siya ka champion. Samtang Attorney Resi maka-amaze gayod ang milestone nga gihimo nila Engineer Christy Raterta uban ang iyahang grupo, sanglit nakahimo gayod sila og Pinoy-made satellite. Pinaagi niini, panghinaot nila nga mas mulambo pa og suportahan ang space industry dinhi sa nasod. Tayog mga kapuso, matud pa sa komedyante ug content creator nga si Kay Ganda nga dakog yung hagit alang kaniya ang pandemya apan wala kini nahimong babag aron ipakita niya ang iyahang talento. Mensahe sab niya sa mga sama niyang komedyante nga dili mawadad og paglaom ug magpadayon lamang sa kinabuhi. Mga kapuso, ang na-inspire nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Ashton Kutcher nga don't settle for what life gives you. Make life better and build something. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso sa Kapuso Fans Day kauban si Yasmin Curdy. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.